Padayong gipangita ang usa ka 61 anyos nga lalaki nga naanod dihang milabang sa spillway sa Bai City, Negros Oriental atol sa bagyong Verbena. Mipugos matud pa sa paglabang sa spillway sa barangay Kambagahan si Eleuterio de los Santos aron dadun unta ang 25 anyos nga apo nga gihilantan sulod na sa usa ka semana. Matud pa, wala makaya sa biktima ang kusog-asog sa spillway. Nawad-an kini og balanse. Nahabilin ang iyang apo ug asawa sa daplin, samtang iyang gisuwayan ang sug sa spillway. Matud sa Bai City Police Station, kampante ang biktima nga mulabang sa spillway sa iyang edad, posible nga wala niya makaya ang kusog nga bulog sa baha. Daling gipangita sa mga rescuers ang biktima, apan pakyas sila. Tungod niini, nagpahinumdom ang otoridad sa publiko nga dili mupugos og labang sa spillway ug kasapaan aron kalikayan ang aksidente. Sinistawan ako, confident na siguro ni siya. Pero tungkol siguro siyang pangita na 61 anyos na siya, nga dalagid siya sa maong baha. Dugay ni siya sa panagat, kamao po ni siya mula ngayon ta.